sa kaaw. Buhin ini nga akong kaagi. Ako si Lena. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Iingatan ka. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasangan nga Lena. Recorded by X Thunder Gaming. Day, ikay panghugas mas plato ha? Ha? Ako nasad kuya? Ako binanghugas kanina. Sige na kayo, basig mabtan to mama. Yaw-yaw na sa to. Anya sa good. Napagkibuhat nga assignment. Ay, kapuyag suroy sa mga sutan. Oy, Nanas mama. Patay. Wa pa rin ba ko makapanghugas? na! Wa na. Suko na sad na ron. Mag-yaw-yaw na sa na. Kaunggod. Oy, unsa man mo, ha? Sige lang magpahayahay di, ha? Kapag nga senyorita ko ninyo, unsa man mga anak mong dato? Manghugas na ko ma. Sagdera ko na diya. Sige, saboy. Sabi na magsigsagin na mga kasunon. Tapa ay otrosag ka, darain mo na dili makaton. Unya, wa lang ginakaluto ninyong sudan di ay? Usa ba ta ini? Di lang ta mangaon. Magluto ko ma. Usa ba may gipaabot ninyo lihok na mo? Hay, salamat. Sayo kita mamuhi ron. Ay, dili pa makuganahan mo uli, uy. Manang di pa manggaganahan mo uli. Kapoy kasi paminaw si yaw-yaw ni mama sa bahay, uy. At na lang ta sa amo mag-standby na. Oh, pag-snacks mo, oh. Thanks, ma. Salamat, eh. Sige, enjoy mo diha, ha? Maayo pa imong mama no, kay buotan kaayo. Uy, hala? Snacks rin ninyo ang corned beef? Oo, sa inyo di ay. Maging ani naman mi, basta na yung okasyon. Unsa day kanon ninyo, Permi? Sardinas. Usahay kung makakwarta si mama, sa gula na yung itlog. Mo ba? Kaluoy ka di ay ninyo. Sige na, kawan na. Pagtagbaw. Day, dali na. Mata na uy. Ikapoy na ko ito kinubuhin. Ito na. Siyo ako nagyaw-yaw ni mama ko niya. Yan sa may gusto niyo Nag-away silang papa. Magbuwag Yan ka! sa may... Magbuwag ka! Kaklaro, anak. Di ka Magbuwag sila? Ikapoy na ko. Magbuwag na! Tawag mga bata! Lina, ari ka o banako? Lino, adto ka sa imong amahan. Ha? Anak ko ni mama? Dili ko, uy. Ani lang ko ni papa. Lina! Recorded by X Thunder Gaming. Nak, kita na malagyong duha. Kay nilayas na mas mama nimo. Uban sa imong kuya Lino. Magtinabangay ta ha. Opa. Sugod karon mangita na kag trabaho. Ha? Wa pa may magdawat na ako pa.
alagin na. Basta pangita lagog paagi. Kaya nahibaw ka nga dili ko makabuhi nimo kay wa ko'y trabaho. Anyang akong pag-eskwela di ay pa. Maglabad magani ng atong o kung asa tag para pagkaon mo skwela pag ka. Sa ato pa. Muundang di ay ko pa. Ha? Muundang ka? O, day. Mangit akong trabaho. Basi nag naipin ipatrabaho si mama ni mo na ako ba? Ah, sige. Sawayan na akong ingon. Kay bao ka bang manglaba? Ote. Nahala, sige. Ikaw mo'y tiglaba sa among mga bulingon, ha? Sige, te. Salamat, te. Dili man tayo lalimang lapag-ingon ani kada kanoy. Dili man sa tayo laliman ng paho. Kapoy kayo. Mao din perming kapoy si mama. Ug mas grabe pa yung trabaho kaysa ani. Pero, dili na lang ko mareklamo eh. Huwag may makaon kung magtinapulan ko. Niyan akong kita, oh. Uy, very good. Anak, cute. Pastilan, sige. Mulakaw sa ko, ha? Asa man ka pa? Ay, mag-inumis ko mga amigo. Ikaw, Derek Kasbay, ha? O katugog sa'yo. Opa. Shh! Hey, mata. Shh! Pa. Guwapa, guys, kong anak ko, eh. Pa. Ansa pa? Eh, paglugnot. Pa. Eh, pagilang. Pa. Hubog ka. Ayaw pa na sa imo kaubog. Ay mo pa akong anak. Buhaton lang mo sa kung sa'y gusto na buhaton. Mga ay, pagreklamo. Pa. Dili na ako kaya. Kanagabihin na ako pahimos lang ni Papa. Lena? Oh, naunsa man pa? Naglain ang imong lawas? Ote, lain akong gininhawa. Kung mauna, magpa-check up ta. You're pregnant, eh. Unsa? Unsa? Nganong... Oh, Lena, may uyab ka ba? Wati. Unya, nganong namabdos man ka? Si Papa. Ginoo ko. Nakatultol ka ba kung hain nagpuyo ang imong inahan? Ha? Lina, kisa naghatod ni mo din eh. Ang mama sa akong amiga, ma. Nilakaw na siya. Igon ako niyang kihatod. Anak. Ma, masaylo ako. Nagmahay ko nga nawa ko mo ba ni mo. Ngano? O sige buhat sa imong amahan, ha? Mabdus ko. Gihilabtan ko ni Papa. Kinuok ko. Sorry, ma. Nahitabo naman na. Ayaw ka malaka. Di na ko musugot ka magpaduol pa ang imong amahan ni mo. Kanya, ma. Akong gimabdos. Kita ang duha mo ay mo atubang aning problema ha. Uban nanti ka anak. Dili ta ka pasagtan. Salamat, ma.
Naagi mga higayon nga subag-subago na akong tiyan kay gusto na akong mamatay nga akong gimaptos. Pero naapirmi si mama para na ako. Wagid ko niya pasagdi. Dinhin na lang kotop og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagin ni Lena nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo. Awit nga rekolohan, iingatan ka. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.